Nga tay panultihon nga blood is thicker than water. Ang dugo mas bugat kaysa tubig. Mutuo mo? Wa sad mo kasabot. Ang pasabot ana, basta related ta sa dugo, siguro na gyud nga magtinabangay kita kay ang related sa dugo mas suod gid na kaysa related lang sa ngan or nagkaila ra or nagkaamigo ra. Pero dili ba na sa tanang higayon tinuod? Pero kining giingon ni Jesus diri, kinsa man ang akong inahan ug akong mga igsuon? Nya nitan-aw dayon siya sa nag-alirong niya, ingon siya, "Kini sila mao'y akong inahan ug mga igsuon, kay kinsa tong mutuman sa mga sugo sa Dios, mao ang akong inahan ug igsuon." Unsa may gipasabot ni Jesus niini? Related by blood or related by water? Unsa man na? None of the above. Oh, kay magsalig lang ta nga related ta sa blood tungod kay ang kaliwat ni Jesus gikan ni David ngadto ni Jose, nya kita sad kaliwat sad ta ni Jose. Di gyapon na niya dawaton. Nya by water, kaning atong bunyag, gibunyagan ta, nya mo claim na ta nga ako igsuon ako ni Jesus, inahan ako ni Jesus. Di gyapon na pwede. Ang gipangita gid ay sa Ginoo, mga igsuon, aron makapahimo natong inahan og igsuon, ato gining timan-an ang ato giyong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Gilingi ay mong tupad. Ing na, igsuon ka ni Jesus? Na kanang wa mulingi, wa na nay siguro. Ang buhat importante kaayo kay daghang mga managsuon karon by blood nga nag-unay og away, nagkinihaay ang uban, nagpinatyanay na gani. Dili makasagang ang pagkamanagsuon sa dugo, parihag amahan, parihag inahan, nag-away. Daghan sa mga binunyagan, ang uban gani niya mag-serve sa simbahan, naglinibakay, hangtod karon siging linibakay. Nagkinihaay sang uban kay nangaamong sa utang, nag-inutangay isig Katoliko. Unya karon nagkinihaay na ang mga Katoliko kay tuag kinihaay, giapil pagkiha ang pari usahay. Nangutang sa dayang pari. O, ana, mo na ako dinhi maligya ra gyud kog slot para way kiha. Oh, wa man gyud mo kihag ni palit mog slot kay nga naman kompleto naman na. Inig palit ninyo og slot, tagaan dayon mo grasyas Ginoo. Ug mopalit mo para slot para sa kumbinto, tagaan din mo sa Ginoo og San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, SBF DAG. Palit san mog slot para sa atong pista Santo Niño karong Pebrero 3, sugod na ta karong Huybes sa atong nobinaryo. Tagaan sad mo og Healing Joy ni Santo Niño. Oh, wa na, kompleto na na. Di na mo kinahanglang mukiha. Ug di ka kadawat sa Healing Joy of Santo Niño, sickness na na imong nadawat, at ikiha si Santo Niño. Di ba? Wa na kay dili abundant graces, di malas hinoy imong nadawat kada adlaw, ikiha si San Vicente Ferrer. Mao man na atong agreement. Di ba? In short, unsa man, ang kalipay nato anha unta masentro sa atong pagsigig tuman sa sugo sa Ginoo, dili sa mga nadawat nato. gikan sa Ginoo. Nga kun motuman ta sa sugo sa Ginoo, wa na tay paabuton pang lain except nga kita nahimo ng igsuon, nahimo ng inahan ni Kristo. Whatever case in your life, kaduhang lingi sa imong tupad ing na malipay kang mahimong inahan sa Ginoo. Ing na malipay kang mahimong inahan sa Ginoo. Karon exampulan ta lang mo kinsa may mahimong anak nato nga Ginoo. Matod pa ni Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, inyo nang gibuhat nako. Kanang labing ubos, mura gyud na sila og baby. Kinsa man ning labing ubos nga gihinganlan ni Kristo? Ang gigutom, giuhaw, masakiton, way balay, binilanggo, hubo. Di ba? Mao man ay kahimtang sa mga bata. Kanang bata ba? Gutomon, dili makapakaon silang kaugalingon. Uhawon, dili makapainom silang kaugalingon. Ug masakiton ang bata, dili kapatambal siyang kaugalingon. Wa sad nay balay ang bata, di man na siya kahimog balay. Di na siya makatukod og balay. Unya, di sa nakapanglaba, hubo sa na kanunay, mangihi ra gani na siya siyang gisulob. Unya, ang bata sad way kagawasan. Ngano man, gaagad ra gid siya sa bukton sa iyang ginikanan. Di siya gawas nun nga mubuhat bisan unsa. Ana. So, kaning mga labing ubos, ug ato na silang alagaran, mauna na sila ang makapahimo natong inahan ug amahan sa Ginoo. So makakita ka dihag adik, siga kay mata, nya gikan pagyus prisuhan, unsa man, imo bang atimanon o dili? Nahiling nga imong tupad na atimanon, dili. Oh, awa, di ba? Musugo na kag ingon, adi pa diroy, madaot ana. Mahimo na kang inahan, mahimo na kang igsuon ni Kristo, basta ato ng atimanon ang iyang panginahanglan. Dili na to siya i reject, dili na to siya itsapoyra. Ana, kanang mga labing ubos. Nya kanang mga labing ubos, mga buangon mana. Wa may tarong kaya na nila. Jutay aw na pipila. Kasagaran anang labing ubos, mga mangingilad, mga kawatan, mga palahubog, mga sugarol, kusog kay mamakak, kusog kayo mo manipulate, mga kuan ba kanang mga maro ba sa yawan-on nga paagi. Mao man na sila. Ani man tay daghan din ang giatiman, mga ingon ana magbatasan. Nya particular kay na sila kwarta, particular kay na sila mga pagkaon. Na basta kwarta na ganig kaon mudugok kay na sila maayo, pero ampo na gani trabaho lihay kay na sila. Nya ganahan kang muatiman anang klasehas mga tao dili. Oy. Ingka, di man sa taana mainahan ni Kristo, di man sa taana maigsuon ni Kristo pader, kaya di man ko ganahan, imo na ng choice. Muna sa first reading, si David misayaw at tubangan sa Ginoo nga diha sa Ark of the Covenant, kanang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Misayaw siyag maayo. Pero tan-awa ang kinabuhi ni David. Nag-atiman siya sa mga tao nga labing ubos. Kadtong mga tao nga gipiyal sa Ginoo niya nga mga masinupakon, apil na gani ang iyang anak. Anak niya kadto si Absalom. Absalom. Sus, niunay to niya og kudita. Gihigugma gyud ni David. Wa gyud niya pasipad-i ang iyang anak, giatiman niya. Kadto sa iyang hari, kadto si Saul nga nagplano sang patyon siya bisag iyang giatimag maayo, mao gyapoy gibuhat ni David. Ang iyang syudad nga gihimo, naa pa man na aron ang miniature ana, dako kay na miniature dito sa ato mog Holy Land. Makita ninyo diha ang dako kayong kuan sa simbolo sa iyang gingharian sa una. Pastilan, giatiman gid niya ang tanang tao, pinangga kay niya ang tanang tao, ang buutan ug ang buangon. Mo nang 40 ka tuig siyang naghari, wa gyud na makalimti hangtod karon ang iyang paghari. Sige, kamong mga asawa, kung ang inyong bana magbisyo na, unsay inyong buhaton? Biyaan o atimanon? Sige, tubag. Sugod karon, atiman na gid na. Kay ngano man, mao na nay makapahimo ninyong inahan og igsuon ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, inyo nang gibuhat nako. Kanang bisyoso, ubos na gid na ang pagtan-aw sa kalibutan ana nila. Mo nang magpatagad na sila maayo kay di na na sila hapit pansinon, likayan na na sa kalibutan. Pero ikaw, ayaw likay. Nya kamo sa mga bana, kanang inyong asawa di na makaog iro ang batasan, bati pa jud kay naong, unsaon man na, atimanon o ilisan? Atimanon, atimanon, kay maunay makapahimo nimong anak sa Ginoo. Kanang musugod na kag atiman sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, "Higugmaa ginang inyong kaaway." No, kana bang asawa nga magsigig pangaway, higugmaa, kay mao nay makapahimo natong anak og igsuon og inahan sa Ginoo. Mao ni ang kuwang karon sa kalibutan. Daghan kay tag mga debosyon, daghan kay tag mga activities nga kalibutanon, pero wa way gusto nga motuman sa sugo sa Ginoo. Kita ra gyud nagtuman-tuman sa atong sugo. Malandong bitaw ko aning atong himuon karon nga sinulog sad or pit senior dinhi sa atong parokya. Mugasto biya ta anig labing minus mga 2 million. Oh, morning na maligya tag slots. Naghuna-huna ko sa activities nga mag-contest ang mga chapels og sinulog, unya ang ilang daog, apil na kanang consolation prize, atong ihatag basta ilang ipa-improve sa ilang kapilya. Nakasuroy ba mo sa atong mga kapilya dinhi, mga 36 mo nakabuok? Arang-arang na gyud mga naong na na sila sound system, ang uban naka-tiles na, ang uban nakapaayo, ang uban na expanded tungod anang contest-contest nato. Na ikapilya nga sa una gamay ra kay na nya, di pa gyud nindot og naong. Pag misa na ko atong ini karon aw kana diha sa kuan ba, kanang urban, atong urban chapel, naku, kanindot na ninyong kapilya la, kanindot na diha sa inyong kuan. Eh, siya nga dako kayo ani nga portion pa diha kana yung mga nadawat namo anang contest contest, kay perti magid na nilang aktibuha kaning taga urban ba. Ana si mga kapilya gato nako nako, ah, nindutan ko na inyong salog, tiles naman eh, bag-o man eh. Siya, ah, mao na ni among daog, pader. Ana, di ba? Nakaingon ko, angayan yung padayonon nya karon sa ato sang contest-contest sa barangay. Wa naman na sila magkinahanglan tingalig tabang kay naa man na sila honorarium, naa man sa na sila income des barangay. Pero atong gi-contest-contest ang tulok ang lima ka barangay, purti gid nila rong kuana. Ligre kay sila karon, kada gabi practice lab, angkon-angkon og painit, angkon-angkon og snacks. Mura bag nagkatigom gyud sila maayo ba ana. Nako, kani sad kasagaras mga barangay linibakay ra man na sila. Kani nakatabang sa ni nga magkahiusa sila for a barangay consciousness ba. Nako, ah, kuan gyapon ni Lord, katabang gyapon ni paghiusas mga tao diha sa barangay kaning mga buhata niya. Ang nagmeeting kaming mga opisyal sa barangay nga kapitan, atong gimiting, ah, nagsabot-sabot. O, di mag-away. Maghimo tag activity nga para ni Santo Niño, nga makalipay sa mga tao, unya makapasyukis pod sa atong mga talents, mga talented individuals nga naa sa barangay, may musayaw, may mo organize, mayong mo koryo ug uban pang mga talents. Kana gisugo sa nas Ginoo nato ang pagpalambo sa katilingban. Mao sa ning atong paghimos kumbinto, paghimo aning atong mga projects dinhi, dili ni pagpagarbo. Although mahimo tang proud usahay tungod kay mudaig man sad ang pipila ka mga tao, pero dili na mo importante. Importante napakita nato nga andam tang mopalambo sa katilingban nga gitukod sa Ginoo. Dili nato pasagdan nga mag-anam lag kagusbat hangtod mahanaw, hangtod mga lusno. Ato gyung i-build kay matod pa ni San Pablo, ayuha pagtukod ang simbahan ni Kristo. Nya aron maayong pagkatukod, siguro agyod nga ang sentro nga bato mao si Kristo. Ang gugma, ang pag-atiban ug ang paghiusa sa katawhan kay mao nay sugo sa Ginoo nga pinaagi ana mahimo natang inahan og mga igsuon ni Kristo. Katapusang lingi sa imong tupad, ing na ato gining humnon ang kumbinto, ha. Ing na humnon ta gini, paliton ta gining tanang slots. Oh, di ba? Oh, na siya. Kamong wa mo lingi, bahala na mo diha. Sige, manindog na ta.